Sakit tayo. Sakit. Katawa ka. Hey guys, nami karon sa kuan guys, center. Mao ni center dani sa Konsolasyon sa Dalagit. Hi guys, good morning guys. Nami karon sa center kay schedule namo sa bakuna. Karon. Mao ni center sa Konsolasyon Dalagit guys. Mao ni si kuan guys, Geraldine. Mao ni nagkuan dani sa center mo ni mag-assist namo karon. Pila ka kilo? 71.8. Lumugap lang dito? 71. Yeah. 161. Alik guys. Ako na po. Ready? 50.5. Lo, gumawa sa nakaraan sa isinta karon si Quintal nakapin mo ako. Okay, nagpaniwag man. Tay. Idikit yung tila na. 62 mo palis ni Hani? Okay. Ako 62 bito. Hindi sa karon. Kung jagin-jagin na mo sa una, ako 50 ko kapin. Anto din sa isinta. Hi guys, majang buntag ninjong tanan. Ako na pod ni si Jinverse. Namidari guys kay schedule na mas kanang amo ang bakuna karon. Bakunahan nami guys. First dose. Mas na sa job. Okay, para sa ko dili. Okay, minaw na support. Yo, boy. Yung pinunta. Kumplito mo yun. Ito na. Hala, BP. Unso na sa inyo hangkuhan? 8 to 10. Pwede na mo dili mo ato sa 10 ari mo sa alas 8. Karon kita mo dili pwede na mo buhos. Oh, Pwede rin dito. pwede na. Dito namin sa taas, de. Oh, Umabot mo silo. di na diretso na sa taas. Ato dito agi sa likod, asa. Dito sa gilid ha. Oh. Ano yung kanan? Yung pag-BP na ni Bio. Pero di kaya niya, pero di mo. Itong bumabumba na. Nindot na Mas nindot ko no nang nga nang pindot-pindot ay kanay nga ni ba manual. Panilikon. Kaya mo yung na. electric. Ang charge mo ikuan po. Pero dili kaayo activated mo kung ano. Pero di ka dito kay bipihan ko man mo. Yan. May dugo eh. 148.84. Pero bipihan pa kayo nagabot dito. Nagabot dito ayaw mo diretso pa bipihan. Haway sa karijat. Uwi sa imo. Ito as yung boy. Ganyan. Hinon, di nang ang kuya wala ka nang mabutog tag 160, 180. Injikan mangyapon mi siguro kay blood, pero di ka nang Kuan, sa kutob. 150, mag-over og 80, 90, hindi ka na na. Pila to over sa kuha 148. 84. Less man gud ni. Kuan na ni mo ha 140 over 80. Mabawa sa kuha. Dili na normal na mo Ang normal magod 120 man siguro di sa. Oh. Pero igugot yun dito, 136 over 80, 130 over 80 na ito ba? 136. Sa laminate lang gina ninyo, kay aron dili gid siya makum-off. Di pud mabasa. Salamat kay te. Sige, sige. Dana mi dari sa kuan guys, Money Health Center sa kuan guys, Dalagit. Ana mi diha mag
pabakuna danas na second floor. Kay kato nga mo ang gingatuan gini ha kaya health center man to sa kanan ni Konsolasyon. Nagkuha rami dito og kanang na assessment. Mag-relax sa mi dari ka reject guys kining kiningan man tong nag-BP na mo dito sa kanang na center nga. Relax ako no mi ka reject di sa ko no pa BP dajon. Taas ko no ang BP basta gikan sa kanan ni biyahe mo nang relax sa mi dari guys kan sa migsaging. Kay tangwa man kuno ni squan guys kulba. Tawa bitaw kuno ni kulba ng saging. Kulbaan man ko gamay ra. Kuan guys. Aga mong i-inject kay Sino Bakuno kay nautan naman silang Moderna. Das ni Agi nagilang gipang-inject dagto Pfizer dahil Moderna. sunod Moderna. Dan man. Ja karon kay nautdan man Sinovac na lang ko rin nabilin. Sa Jupa alas 8 buntag kay gi-schedule kay 8 to 10 man. Karon mo usa ka nami dadto kay aron mabakunahan nami kay basig daghan poy nakakuan ba. Nakapila. Diya magkita-kita rata dito sa taas guys. Pero apo ko kay bawo kananay okay ra ba mag-video. Hi guys. Sa inject ng mga biik. Hoy, pagamping sa bike-bike. Nahilo man lagi ka pag ikulbaan ka. Ikaw may kulbaan, masa pa kada. Ikaw pa rin mong kulbaan mo. Kita ra ba kay dagat liha? Diyan nami guys, sa second floor. Sakit tayo. Sakit. Hi guys, sumanadjag tusok. Diya huwat sa mig tawagon kay tagaan mig kanang nay card o kano sa pud mi pabalikon sa Sikandos. Wala ko pakika, largar ba dai ko. Ay ang vaccinated na. Hi guys, padong may uli guys. Salamat sa Ginoo nabakunahan na. Persia. 3 points. Sikandos na mo kay November 24. Mag Sikandos. Na may kadjog view dari tanawag kanang may dagat na. Tanawag view sa bus guys. Oh. Labi nga sa tanaw na kanang naidagat. Nara ra bang kahangin. Iwan na, sonto sumbi na. Yun. Bitaw joke ra bitaw guys. Nalipay ra mi kay nabakunahan na. What na laman Sikandos para vaccinated 1 na month dyan. na isa. 1 month na isa kanus 1 month na ang Sikandos. Kapahuwi gid kay 1 month na. Pero maangkon jud ko nga gikulbaan ko kamay. Mo nagagang pipi. Aba kung BP, Otro. na imong
150 ko no, tapos di manual. 130 raman di ay. Ikulbaan mo pagkano. Dili, sabi niya. Di, nga na, di ko na nga itong nag-BP nga. Bisang makulbaan kagamay pa, motro-otro, agi mo ang BP. Diba kung Dapat relax ra. yan na siya, TV manual na to. Oh, 130 over 90 ram lagi. Ikulbaan lagi ka. Pareha po na. Ano di man di ka moangkan nga gikulbaan? Ako kay moangkan man kung gikulbaan ko gamay. Bayot Mo nang agahong mo nang agahong BP, otro-otro. Ikaduhan akong ihi. Mong ihi sa migis. Nanibers man ko guys, oy. Katawa man ka. At least na turo ka na. Ikaduha di natakulbaan sa sikandos. Nanirbos barkal. Kanira mang una mo ikulba gamay. Nanirbos book down. Natulal raman na kulbaan puta Ay, gamay. lamig na. Ansay mong gibati pa? Para man. Relax lang. Ikulbaan man kay ilhan kay mo ang BP pa utro-utro. Diloy. O katulog gud kag ibipihan. Ang BP Manila mo ini ko, ano siya ati? Basta ka ni BP hagido, taas kayo. Jesus. Vitamins be. Nadali sang bulsa. Nagitagaan man mig kuan guys. Vitamins o kanang paracetamol man siguro. Paracetamol. Imnon ko nun ni. Og gilantan ka, imnon na nimo. Padong na mi uli guys. Mananaw sa kayo kay guys. Ararang ka barato. Tag 20 ra kuno na. All items. Tanaw ta basig na yung mga lami ba. Hi guys, nakauli na gajud mi guys, da na miss bye. Nja ning hapit miss kana na merkado kay namalit mig amo ang sudan sa paniudto kay gani ang buntag kay nagluto ra man mig ko noodles. Kanisa jud man mig lakaw. Hey guys, may udto. Hiyan mo hinabilin. Hi guys, welcome to my vlog. Unsa ni? Na siupiw. Gutom na. Ano ka nalibat ako be? Diyan magilis ako guys kay magluto sa ako. Nakailis na ko guys, diyan magluto sa ko kuan guys. Suwa mo ang kuan panuto. Diyan shout out ko ni nanay ni tatay. Happy wedding anniversary nila karon guys. Bibo na pud rin dito sa kanang naibay. Tapok-tapok na po to sila. Hindi guys, mo na yung mga sabon karon. Hapa ni nga limpyun dyan, hapa ni tataron. Hindi ma-explain, nagang gibati karon. Nalipay ko kay na baksina nami. Diyan nag-uwi ko kay sila nagsitatay na sila gipamati. Nalipay ko kay wedding anniversary nila karon. Muna guys, nagang gibati nga di ma-explain. Ito laman ng ihiwa na ng kuwan. Manok. Tagtad, kusinita. Kay wedding anniversary nila sa tatay ron. Kumbatig tagtad. Managkuan guys, tinagtaray. Hinarusay na pod. Nalipay ko kay wedding anniversary nila karong adlaw, murag 54 years na sila. Grabe, grabe dyan liguna nila. Nabot sila kanang ingana ka panuigon. 50 ka years na sila nga gikasal. Surte na kadyo tadana panog, mabutag ingana ka tuig. Abot mo gut, basta uwi ang patas Ginoo. Ginoo magazine makahibaw. Sa ato ang kuan kinabuhi mo nang proud ka ko sang nanay tatay. Kiningabot sila ingana nakadug ka dyan sa ilang managuban ba. Ang daghanan na sila kadyo mga kaagi nga nagian. Sa hirap at ginawa. Basta magkasama. Mo na till date to aspart. Ang daghanan na sila kanang may mga kaagi nga ilang nalampasan. nila Anniversary nila ron sa ilang kasal. Bibo na pudros bay. Nagikay na pudron sila, wa na pugko. Iya nga baka. Sa laman guys kay ponpohon, vaccinated naman ko na mga okasyon. Makasibat na ko guys. Patod ra ko ni Junjun sa kananay argaw. Kan guys, kanang nanguwi ang gahangkuan baraso. Kuan raman siguro ni guys no, normal raman siguro ni sa kanang nay mga nabaksina na diha.
Nga ni ba po daging juhang bati nga manglaylay ka na braso. Mag-Power Ranger ka na ba? Power Ranger inanog masumbik. Yeah. Sa second dose, di na ko kulbaan. First dose raman may kulba. Kaya siyempre, first time ba dya? Muna nga gang BP ganiya, pa utro-utro, kaduha ko BP. Nanaway sa nag-utro ko rin siya. So, tawa pa ka. Utro mo na ka. Nga, gabi na ako rin kulbaan, utro madepod ka. Patas rata. Siyempre, ningan man to sa ating nga. Gikulbaan ka no. Siyempre, gikulbaan mo ko din. Ningan naman ko gamay. Ningan naman po ko gamay. Kaya tinood man nga, gikulbaan ko. Ang agmingan kagwa, bisa gikulbaan ka dapat bianis. Shoutout ko ninyo, nanay, ug tatay, happy wedding anniversary ninyong duha. I love you so much. Pasensya na mo, ako pa uli. Kay saon man, mapamayang pagbaksin, karon. Yan ang color-color ko sang kuko. Na guys. Katong naya mo ang pinalit, mo man hanggang mang pinalit nga kananay pang color ang gigamit. Na color-color. Kumuni ganan ni Junjun nga color po Diyan may nagpili gani. Mo niya to ang sinabaw karon guys, tinulang manok. Ana guys, naluto na gang kuan guys. Tinula na manok. Day ko kuan guys, ukay-ukay. Ararang kabarato tag 20 ra. Kaniya mga sanina mga ukay-ukay ra ni guys, hindi man sing kwarti, musuot ra man ko kanang ukay-ukay, mga barato ra ni nga mga sanina tag 20 pesos ra sa raman to. Grabe arang barato harag kuan guys, ukay-ukay tag 20 ra. Mo nang namili ko. Mga ukay-ukay ra man ni nga mga sanina guys. Pindiras ka nang naay magsuot. Hinaghan man mingan nga kanang nga dyan kuno ko permis sang suot sang mga sanina, nga dyan kuno ko. Mga ukay-ukay ra na guys, kay di man kwarti, musuot ra man ko bisag mga ukay-ukay. Bisay ra jud ko mamalit og sanina nga naay presyo kay manghinayang ko sa kwarta ba. Sayangan naman gani ko bisag tag 70 pesos, 50 pesos, di man gani ko mamalit kay kananay sayang jara ko mamalit og kanang maglis na sila presyo kanang tag 20 na tag 15. Mamalit ko pero mahal pa kay mahalan man jud ko da ng 70, sayang man pud ng 70. Di ko mamalit. Bali 100 pesos ra ni daghan na, 5 na kabuok. Hapaning panglabahan na hapaning panglabahan na paning kanang ipangbabad. 20 ra man ang mga kuan guys, mga sanina kanang gipang suot-suot nga ukay-ukay ra ni. Kasagaran sang mga sanina. Hindi man ko arte, suot ra man ko bisag unsa basta tarungan laman o kanang nailaba. Pinanglan nimo sang ibabad sa inini tubig ug ariel. Namagay maingon nga social kuno ko kay ga kuno mga sanina, mga lamian kuno gang mga sanina, wala man sila kay bawo nga mga okay ra man ang mga sanina tag 20 pesos, 10 pesos. Kay mao ra man ay ang giatngan nga kanang maglis bitaw sila. Kanang tag 20 na, ja tag 15. Say tag 10 na mamili ko, pero pag mga 50 70 di ko mamili kay mahalan ra ko dana, maghuwat ra ko kuan tag 20 na. Diyan ning ibabad unja guys. Bali ko na ni 100 pesos 5 kabuok. Kapalit ko kanang nay sadya, kanang taas nga sadya. Ja duha ka blouse o duha ka sando. Ano guys, ang gipalit. Taas ning labahan. Para mong i-update to kanang naning masuot. Nandiya guys, mora ning ang vlog karong adlaw. Daghan kayong salamat sa pagtan-aw. Kita-kita na po ta sa sunod ng vlog. Bye-bye.